So, mga tumi lang be. So, mga tumig bukid. Mga kat ni sa bukid kinami lang taon nga overlooking. Diri min nga gisa ka maisan kay shortcut. Dalunta na ako ang motor kaso lang basinyag magka balintong ta dito kay bukid kaayo, and then dili kay uga ang yuta ba kay nagulan atong yaging mga adlaw. So hike na lang mi amon nga agwantahon sila ambot lang kung makaya nina ko lahira ba ang ano ang duol sa nagpuyo kaysa ang duol sa Tagalagyo. Ha? Ambot eh. So malakaw mi. Uy, napay mais oh. Napay mais. Ako tonon. Kani siya padulong dito. Sa ubos. So nara kong tour guide oh. Ana. Dulong mi. Diyos ko. Pastilan, dolor. Pakikapoy din. Pastilan. Mga panit. Re. Mga panit man sa itong mga dala ni. Ha? Diyos ko. Ang nabangbang. Ang kakapoy. Na, pag itatunga. Ikapoy naman. Ha? Nagka po yun dia wala. Okay. Kung na di atong kuno katong pari. Yan. Baka. Kabang. Stilan dolor. Kato? Dito? Kato? Ha? Stilan. Lapas pa ng sira. Ayuy. Kung sa last nga nakaandi ka dere-del? Diba na kayo? Mga 19 sa March. Pastilan dyan. Ang kapoy. So, ano, alas 12 kapin ba? Alas 12. Kamatagi. Iya ka? Ay, katong ano? Katong sakin na, drinyagi no? Hindi, itong sa tag-iya sa tag-iya sa ano ba? Itong sa police. Dire. No trespassing. No trespassing, wala mata ni dulod ba? So pag trespassing, wala mata ni. Ha? Ha? Atid asan tumawag gid? Alibog na ako diri na. Or mura magmotoran niyo. Mag-index sa kinan. Kani dere. Mungkin sa ning kana dere yuta ning kinsa kani dere. Bangot. Ha? Bangot. Init kay eh. Ni mo tigdala kana lagi, may pagdaratag. Wala na nilahos. Katong sa Hilux ni ano tag-iya sa yuta. Kinsa? Nangita sila yuta. Magbag-ura ni ba no?
Saan siya? Nana nagpuyo diha or Na, ano lang, duty, anha lang. yung anha lang. Ah, Dito sur katunda, kita katundalan dito. oo, katong gamay. Sur katanan nila sa yung Adi di siya gagian dira di ay. Dito siya pikas gagi. tigo mo. Taga asa rin siya, taga dito. Dapat ko. Ah, Mga gamit sa tao ba? oh, Hindi ko rin dito sila. ay gitanggal din nilang tower. Dili bagay. Ah, luka po diri. Suok naman kayo ni. Suok na kayo. Murag gyapon ni katonggi. Ilang taon na mo dito sa may Tignapuluan. Dahil mas tower dito. Ha? Dami ang tower. Wala na din, ano din tower? Dami. Lugon pagid kay bay nga mga puto ra ilang gipang gamit ko. Dito. Wala na din. Pero nabiya pa yung tower. Natumpag na. Hindi kanang kuan ba mo ka puto ra bitaw nga gipang lock. Ah. Layo pa? Ay ni. Ha? Layo pa. Oh, hok. May tindahan dire. Namang may balay dire. Ano balay garo? Ha? Naa. May balay. Kadlok basig na kawayan eh. Tingog man. Dugay-dugay na jud ay kayo kay maisan pa man day pag anhin mo diri last. Ang kadwa na ko balay. Gitambakan ba no? Panangit ko. Sige tao diha. Muna balay na bibi. Ha? Balay na bibi. Balay ni Bibi. Tantagya. Ayo ako no. Ano ba kay dia? Ha? Tira kay dia. Pangayo ko no. Yo. Ayo. Yo. Laag ni. Asa man day lugar? Kana mo yung balay. Naboy balay dito sa pika. Kani nga dalan. Kani nga dalan no. Yak may lamigas. Pero Ah, ang tower. Ah, ang tower. Oh. Tara. Ano sama ni diri? Na dira, na da overlooking. overlooking ba kung mura gato is dalan dire. Ha? Dito kayo kurang dalan. Ano ito ngadtuan nimong overlooking? Naman gan oh. Ano dalan dire? Dagan maging balay oh. Yung balay pag na dito kayo. Ano na yun nagpuyo dira? Pero wala man oh. Ayun mo kayo sa lang bubay. Ha? Layo. Liyo kayo? Layo na. Pagbalik dato basta kay Pag yung ni tatay di ay. yung kanigali. Nakasaan mo ni dire. Ikapoy naman ko. Hurot naman akong kahanginan. Nya. Kita ng danga sa mga agtangan niyo. Nya, saan man eh. Layo naman tag nabtanan eh. Lahos pa ta? Ikaw. Wait lang. Etso. Nya, saan man eh. Layo pa kayo? Tudo ni na. Luwag kamay mo ra daw. Ha? Muluwag tagag kamay mo na daw. Kita na daw. May tao niya? Na. Sila balay man ang yuling dia. Kailan niyo? Tara, mananghid lang ta. Sanga. Sayo ka mananghid. Sayo pananghid mo. Ayo mo, ano lang mi, nag-survey sa mga yuta, ano? Dito, talag yapog
View? Pare-pareha ra dito. Ah, tala, mag-dito lahos lang ito. Kinanam ko ta diri. Mo may giari. Sumay guys. Lisod pod. Ikaw ingon ha. Kasi batuon ta diri na iro na patay ta. Ikaw bitaw naguna. Ayo. Sorry lang Nicole. Sorry Nicole ba? Nang hapon. So, ingon to si tatay nga napa dito sa unahan tong mauumbaw sa Makahambos Cave. So, amo na lang siyang lahuson kay naa naman mi diri lisod pod og mobalik mi. At least na mi diri and then next time na akong balik diri kay liyo kayo. pati ang nag-tour guide kay ningon nga layo. So, na naman mi diri. Tiwason diri para at least makita ang lugar. Para akong guide para ba niyo paniud to na man sulirat gyud ang mga mata na to ani ba. Di ba? Ana. Dito tara ang pikas bungtod. Para man to ni Adyo. Kung kawayan na. Kung ka nga. Adam di diri oh. Suba man diha. Ha? Suba. Suba. Mo boss. Jadi beli diri Enggak bawa ke umbaw dito Okay na diha. Ada data? Hmm. Hmm. Dari dia. Kapay sila bang-bang ano. Alas, medyo dito yung buntod. Naman di. Naman di ano. Hmm. Ayo, ibig ko itong tower na ito na dito ay. Tiyadag ni si diri. Dapat dito sa bungtod ba nga na butangan po ni nga na ba. Pero ang buntod ay. Oo. Layo na kayo ba? Mahaka. Good ko Lord. Wala ang buntod dito. Oh. Mao lagi ni. Woohoo. Tapay ko. Ito siyang dalan. Muna siya moto siya sa last video nako. Katong nga dapit kana siya matong kamot abers my hand. Tara, kana siya da banda kay dira ko sa una. Nako tong last video nako diha. Dira to nga overlooking. So nami diri nga part. Masyado man diri Hangin gi kayo. Alis ako dito pita. Ugi ba diya makaagi ay tanong kayo. Aman. Ay katong di ano. Kita katong. Halit lang ha. Ako sa ninyo ng videohan. Dito ang road. Makahambos. Tara dito ano siya? Katong dalan nga giway dining. Muna siya tong dalan nga giway dining padulong sa Makahambos Cave. Dira padulong, dira Makahambos, dira tunahan. Then mo dito yang siyang Cagayan River kani. Cagayan River. Tsada kay bay.
Sana magyapon to inyo dito. Balik-balik gali. Mani siya. Nanabon sila itambayanan. Ah, very nice. Very nice this place. I love it. Ano mo Christmas? Nayoy ka panganha diri na. Ha? Nayoy panganha. Hindi ka panganhi ba? O diri o, ito kay gamay raman diri kay klaro kay ba? Nara ano, Cagayan. Tora, klaro kay Cagayan o. Tora, ang Cagayan de Oro City. Ang sentro sa Cagayan. Tora. Di ba? Klaro kayo. Oh, ang ganda ng view. Di ba tsada kasi ang view? Kasunod, mga malik ta dire, tuyo na to, magratag pagkaon. Para tsada ato ang ano ba, higda-higda din ng mga ano, mga tunga sa oras, para chill-chill, kaon-kaon sabaw, kape-kape. Oh, suga uy. Kusog kag signal dire nga. Ano, smart ug sa globe. Kaso lang dagaglamok. Mga bigo dahil hindi kinagamit. Patay. Kinahanglan gid nimo kung kaitan di ka puyo, kinahanglan ka og muskitero. Dari ka pa kaglamok. Ngay inlaw sa diri del. Yung wala pa ta nila hos, takita sa lugar. Mamalik na unta mi. Iko lahos ta na nabitaw diri. Na man din tsada kay view. Mama, kuha ka ni mo. Ay, kanila ni ng tao no. Hmm. Adlok masad ta oy. Woo! Nara siya nga lugar, hangin. Ulit ang kaputi kani. Amo to mo na kung gusto mo na. Saan ka puti? Ay. Masarap ang simoy ng hangin. Taw-taw dani bulan na sa bulan ni dili. A few moments later. So, hello guys, so after mga pila ka minutes na mong pagtambay dire. So, mulakaw na mi, muli na mi kay paulan na pod. So, mura to siya and we had fun while staying here. Lak talitig yun. So, madto na mi, paulan mi kay talitin na basi nang mabasa niya ako ang camera. So, mura to guys. Hike na po may pabalik, pila ni ka minutos na goy, Ginoo, kalayo ba ta mong hikean. So, mura siguro to guys and thank you so much for watching and if naganahan mo, paki-subscribe, wala, subscribe gyapon. Maluoy mo. So, mura to, see you guys next time sa next na kong video. Peace out. Bye-bye. Bye-bye.